Abi ba niyo, kuya? Sakit kayo. Gumikan kayo, wala ko magtuo, kuya nga. Iyar kong pakyason. Gugma sa kagahaka. Mga kaagi sa kinabuhi nga hangtod karon nagpabilin nga handumanan. Kasakit og galipay nga gisawan nahimong dili makalimtan luyo sa nang labing panahon. Gugma sa kagahaka. Kung kamo adunay pinasahi nga istorya sa kinabuhi, ipadangat ka na sa tulumanon. Kauban si Kuya Nick aron matambagan. Gugma sa kagahaka. There, kuya. May adlaw nga na kanimo. Ubasab sa mga viewers nga nagasunod na kanunay sa mga programa. Ang gugma sa kagahapon. Kuya Nick, nagpadangat tigo sa kong istorya nga na kanimo. Gumikan kay gusto na ko nga mahatagan o kapagtaghan. Kabahin na sa kong problema karon. Abi ba niyo, kuya? Naglibog yun ko kung unsa ang akong angayan nga himuon. Kumikan sa kong naangkon nga kasakit. Nini nga mga panahon. Nga para ka na ko, kuya, mura bag gidatugan ko sa mga dagkong mga bato nga gikan sa kabukiran. Matawag ko nga gusbat kayo ang akong kasing-kasing nga niining mga panahon. Kuya na katawagan lang ko niyo sa pangalan nga Michael. O sa ka 30 anyos. O sa ka ulitaw. O nagpuyo ko sa syudad sa Butuan. Kini akong istorya, kuya, nga ako nga gisaysay nga na kaninyo. Kabahin kini sa akong paghigugma. Ngato na sa usa ka babae, kuya, nga tawagon ta lang sa pangalan nga Jihan. Kini si Jihan, kuya, usa ka dalaga. Usa ni siya ka tindira sa usa ka parmasya diri na sa dakbayan sa Butuan. Gumikan lagi kay nahimo naman akong suki, kuya, ang mao nga parmasya. O makita po nako si Jihan nga usa ka babae nga maanyag. Unya buutan, kuya. Gumikan lagi kay wa magid na ako mapungi, kuya. May bati magid ko og gugma nga to kaniya. Mo hinungdan nga ako siya nga pangulitawhan neto nga mga panahon. Abi ba inyo, kuya? Bisan tuod nga wala pa ko gidawat ni Jihan. Pero malipayan lang gyapon ko niya itong atungura. Gumikan kay maayo man siya nga rikan ako. Maayo man niya nga tinagdan. Og sa panahon nga maong litaw ko, mamisita ko nga to kaniya. Iya mapug ko nga palugaran. Muna nga nagtuog ko niya itong tungura, kuya, nga ado na siya iya pagbati nga rikan ako. Muna nga nagpadayon ko sa akong tinguha ngadto kaniya. Aron nga maangkon ako ang iyang kasing-kasing. Gumikan lagi, kuya, kay para kanako. Gugmahan man kay ko ngadto kaniya. Abi ba inyo, kuya? Sa paron nga di na ako siya makita.
Murabag dili kompleto ang akong nga mga adlaw. Gumikan kaya sa matag adlaw matag gabi. Siya lang ang babae nga akong gaginahuna. Gani adunay mga panahon na kuya nga mag-uban ni og pangaon. Muna nagpasalamat ko og dako ngadto kaniya. Gumikan kay butan man si Jihan. Unya gawas niya na matinahuron nga pagkababae. Nagtuog ko niya itong nga kuya nga mabutrang nga panahon nga madawat ko sa maong babae. Gumikan kay ako maging ginaampo sa matag adlaw sa matag gabi. Nga unta nga iya ko nga dawaton. Abibayan niyo kuya. Grabe kay akong gugma. Ngato na sa maong nga babae. Nakaingon di ko sa kagalingon kuya nga kung nga maabot ang panahon. Nga dili ko niya dawaton siguro. Dili na ko gusto nga mabuhi ng kalibutan. Wala nga niya itong tunggo na kuya. Nagkadako gyud ang akong gugma. Ito na sa maong nga babae. Aw gagali pa man na kuya. Adunay panahon nga manuroy mi. O gatod man. Daghay ako nga mga kaila kuya ang nagtuo sila nga uyab namin ni Jihan. Pero sa pagkatinuod buutan lang gid si Jihan niya pagbabae. Dako yung respeto kari kanako. O gatod man miabot gid ang panahon kuya nga kinahanglan na nga magdesisyon si Jihan. Gamikan kay ako man siyang gihangyo kuya. Kung gaon sa bagid ang iyang desisyon. Bahin nasa ko nga pagpangulitaw. Ngadto kaniya. Abibay niyo kuya. Nakuyawan baya ko. Gamikan kay nagtuo ko yatong tungura ko yang kana bang iya kong madawat gitubag ko ni Jihan nga migura ang iyang pagbati nga rin kanako. Yatong tungura ko ya midungo ko. Milugmaw akong mga luha kuya. Gumikan kay para kanako murabag nasakitan ko. Gamatod pa ni Jihan kuya nga wala daw siya pagbati nga rin kanako. Nga kung mahimo daw dili na ko sig pangulitaw gadto kaniya. Sa laktod nga pagka-istorya kuya gibilibaran ni ko ni Jihan niya itong tungura. Luyos akong pagpasabot ka ito kanya nga siya ra ang babaeng akong gihigugma. Abibay niyo kuya Nick ang nahitabo nagpakiluoy ko nga ito na kan Jihan nga unta iya ko nga mahatagan o gakagayunan. Nga isulod niya sa iyang kasing-kasing ang akong kugma.
Pero luyo niya lang tanan kuya. Nihangyo gid si Jihan nga rin ako. Nga dilian ako ipadayon akong pagpaulitaw nga to kaniya. Abi ba inyo kuya? Sakit kayo. Marabag gitusok ang akong kasing-kasing kuya. Sa usa ka mahait nga hinagiba. Gumikan kay giprangkahan may kun niya. Pabati na ko kuya nga marabag mibati og konsensya si Jihan nga rin ako. Pero niya itong tungwar kuya, iyaging kasing-kasing ayang gagisulod. Mihila ko sa tubangan ni Jihan. Milhod ko siyang atubangan. Nagpakiluoy ko subli. Nga unta iya kong madawat. Pero loyo niya ang tanan kuya. Final na ang iyang desisyon. Nga dili ko niya dawaton. Kumikan lagi kaya wala man sa iya pagbati nga rin ako. Niya tuntura kuya. Mihila ko. Nagpakiluoy ko. Nga unta bisang gamay na. Nga iya kong hatagan o pagtagat. Iya kong hikugmaon. Miluhod ko sa tubangan ni Jihan kuya. Nagbalik-balik sa paghangyo. Nga unta madawat ko niya. Pero subok kay kuya. Gumikan kay matod pa niya nga dili daw ko niya madawat hangtod sa hangtod. Abi ba niyo kuya? Sakit kayo. Gumikan kayo wala ko magtuo kuya nga iyar kong pakyason. Pakyason niya akong nga pagpati. O gatod man, niya dong tungura kuya. May paulig ko niya tong tungura. Nga huy-huy ang akong abaga. Nagsigi kong hilak. Nagbaktas ko. Nasakitan ko. Nakaingon ko sa akong kagulingon kuya nga kinsa ba kay makatabang sa akong kasakit na gibati. Nagsigi og agas. Nagsigi og agas sa akong luha kuya. Naluoy ko sa akong kagulingon. Yado nga tungura kuya. Gibasol na ako ang akong kaguling. Nganong ingon ani kadako ang akong gagugma. Ngadto na sa mong babae. Sakit kay kuya ni. O gatod man. Yado nga tungura kuya. Mas migrabe pagid ang ako nga kasakit nga gibati. Gumikan kaya sa mga pipila ka mga adlaw kuya. Dako lang akong katingala. Gumikan kaya wala naman nako makita siya Jihan sa usa ka parmasya. Og sadyang nangutahan ako siya nga kauban. Milakaw na daw si Jihan. May pauli nga to na sa ilang lugar. Abi ba inyo kuya?
gibasol na po na ako ang akong kagalingon. Siguro kung wala ko nagsinamok kato na kanjihan, wala ko nang ulit tao, dili unta mo hawa siya, dili unta siya mo hawa sa iyang gagitrabahoan. Sakit kay Kuya Nick. Sa matag adlaw, sa matag gabi, ang akong kamingaw to akang jihan. Nagsigi kong imagine nga kumusta na ka siya karon. Kuya Nick, bisan pa man nga gibalibaran ko sa mga babae, wala ko'y pagbasol, wala ko'y pagmahay nga to kaniya. Nagpabiling yapon siya sa kong nga kasing-kasing. Og hangtod karon, mahal pagyapon ako siya. Ang ako lang, Kuya Nick, ang akong panawagan, jihan kong asa magakaroon. Hinataon ta nga dili ko niyo makalimtan. Kay bisan kanus dili ko makalimot nga na kanimo. Wala ta kay basol kung nasakitan ko. Kay para ka nako, mahal ta ka kaayo. Kuya Nick, para kanimo, ang ako lamang nga patambagan mo kini. Karon kuya, magduha na kabulan gikan bibiya si Jihan. Wala na ako siya makita. Para kanimo kuya, unsa may akong angayan nga himuon. Nining ako nga kasakit na gibati karon. Palihog lang. Tabangi og tambagi ko ninyo. Kini inyo magtatampo si Michael. Okay, Michael, daghang salamat Michael sa imong pagkapadangat, sa imong istorya. Daghang salamat sa imong pagsalig dari sa Tulumanon aga programang Gugma sa kagahapon. Managingon dirita sa tunga tambag portion na Michael. Siguro managingon nga normal gid ka na. Ning atong nga pagpakabuhi ning ibabaw sa kalibutan, gikaluhaan na ta ba o mga kasakit magsulay sa kinabuhi, normal magid na. Ilabi na kay ingon ani sama niya Michael nangulitaw sa usa ka binuhat, nagtinguha nga makuha niya ang kasing-kasing ato na sa maong dalaga, pero wa magid niya naangkon, napakis man gyud. Matod ba ni Michael magduha na kabulan ang kalabay, nga matod ba niya nga wa na gid niya makita, wa na niya makontak ang maong dalaga. Siguro Michael, ako nga ikatambag na kanimo, mubuon lang gyud ka. Mo na giingon, mubuon lang gyud ka. Siguro adunay rason ang atong labaw nga makagahom, nga kinibitaw nga matawag nga himuon kang ligon. Himuon kang ligon. Gamikan kay maabot ang panahon nga makaangkon kag kalipay. Marabag pamatahon ka ba sa mga sitwasyon bitaw nga siguro imong nilimtan siya, wala nimo gi hunahuna ang imong kaugaling, mura bag gyurot-hurot nimo ang imong gugma nga tuna sa usa ka dalaga, bisan pa man sa walaya kasiguruhan.
Di ba? So, managingon nga, pinakadabes ni mong himuon, Michael, balik yun ka sa tong labaw nga makagahom. I-surrender nimo ang imong kaguling. Makalimot ka na. I-focus nimo ang imong kagulingon ngadto na sa tong langit ng Amahan. Isintro nimo siya. Testing ni Michael, di ba makamove on ka? Mo nagingon nga, dili lamang si Jihan ang babae. Nining kalibutan na. Daghan pa yung mga babae. Isa-isa lang po. Sampo lang nato na. Nga, dili nimo murabag pawalay bilin nimo ang imong kagalingon. Gipasagdan nimo imong kagalingon tungod lamang niya ng babae nga walay kasiguruhan. Imong gihurot-hurot ang gugma. Wata kasayod. Wala kanya gidawat tungod kay dapat say plano sa iyang kinabuhi. Ingon anak magid na. Di magid sa tanang higayon, Michael, magbalampuson ta sa itong mga tinguha. Makaangkon magitag kasakit. Muna gingon bitaw nga bisan pag atong piyungan, bisan pag atong talikdan ang mga kasakit, atong likayan ang mga pagsulay, mga kasakit, atubangon magid ta. Murabag iduot magid sa ato ang mga pagsulay, mga kasakit. Mamagid na ang papel nato diri sa atong pagpakabuhi ng ibabaw sa kalibutan. Walang kaniho, Michael, move on lang yun. Isintro ang atong nga langit ng Amahan. Ayaw isintro sa babae. Isintro. Di ba? Papas sa tanan. Makamove on ka. Basta ang imong nahuna, ang imong kasing-kasing, isintro nimo sa atong labing makagahom sa tanan. Muna pinaka-importante kaayo. Pag ako nasayod ko nga, daghayngon aning nga klase bitaw sitwasyon. Kang Michael, ilabi na ka to mga akalakinan bitaw nga first timer ba o mga kababayan-an, first timer pa sa usa ka relasyon, grabe ka hugot kaayo, grabe ka init kayo ang ilang pagminahalay, nya magkabulag lang, normal gid na nga sakit. Pero managingon ako, isintro ninyo, tagaan ninyo og pagtagad, isintro ninyo ang atong labing nga makagahom sa tanan. Igna ko bakakon, makamove on mo niya na. Mo dagingon nga, ayaw ninyo ihurot-hurot, mo gid ni ako nga pirmi. Tambag na to na sa mga kadalagahan, kaulitawan karon. Ayaw gid ninyo ihurot-hurot inyong gugma. Magbilin pulmog inyong kaugalingon. Aron nga sa panahon nga masakitan mo, murag patawag nga maka-move online mo. Pero matod pa sa uban nga, lami magid na kuhinay ko kana bitong ihurot-hurot. Tinuod yun na lami gina ihurot-hurot imong gugma. Pero ang pangutana diya, ang musunod ana ba? Kinahanglan nga pangandaman ko nato na. Higugmao nato ang atong kagalingon. At imano nato ang atong kagalingon para pag-abot sa umaabot. Mga pagsulay sa kinabuhi, dali ra kay ta mga makamove on. So mo akong giingon, Michael, isintro ang atong langit ng Amahan. Isintro nato sa atong kasing-kasing. Focus ta. Pasag dito si Jihan. Di man po salat ni Jihan nga wala kanya gidawat. Kay wa man ta kasayad kung ga unsay iyang mga plano. Di ba? Move on na lang gyud ka. Og hinaot ko nga mabot ang panahon nga makakita kag babae
nga para gid kanimo, Michael. O daghang salamat, Michael, ha, sa imong paabot, pagpadangat sa imong mga kining sulat sugilanon, og sa ato nga makaigsoon na naka-view karon sa atong programa, kung aduna may mga pinasahidya nga mga istorya kaagis kinabuhi, isulat ka na o nya ipadangat. Pwede gyapon sa messenger, naman tayo messenger, pwede ninyo ipadangat ang inyong kaagi sa kinabuhi aron nga atong mahatagan o pagtagad atong matambagan. Daghang salamat nga na kaninyo. So i-follow lang ninyo, ha, i-follow, i-share ang atong programa aron nga daghan po yung makasayod kung unsay mga angayan pagabuhaton aron nga makatabang pod mo nga to na sa uban kung unsay gud ang mga angayan nga himuon kung adunay mga problema sa kinabuhi. Daghan salamat nga na kaninyo. Og kini inyong alagad, inyong Kuya Nico Fernandez Casal. Daghan salamat nga na kaninyo.